Job 12. Mingon si Job, tinuod nga kamo ang tingog sa katawhan. Ini kamatay ninyo, mamatay usab ang kaalam. Apan dili ako mabintahaan ninyo sa panabot. Dili ako ubos ninyo. Nasayod ang tanan sa inyong gingon. Nahimo akong katawanan, ngadto sa akong mga higala, bisag matarong ako o walay ikasaway kanako. Itubag ako sa Dios sa dihang misangkit ako kaniya. Wala kamo magkalisod-lisod apan inyo akong gihimong katawanan. Itiwasan ninyo ang tawo nga hapit na matumba, apan ang mga kawatan ug ang mga makasasala nagpuyo sa kalinaw. Bisag ang ilang Dios mao lamang ang kaugalingon nilang kusog. Apan pangutan-a ang mga mananap ug tudluan kamo nila. Pangutan-a ang mga langgam sa kahanginan ug may ikasulti sila. Pangutan-a ang mga binuhat dinhi sa yuta ug ang anaa sa dagat kay may kaalam sila. Silang tanan nasayod nga ang Ginoo maoy nagbuhat kanila. Ang Dios maoy nagtudlo kanila ug nagiya sa ilang panginabuhi. Ang kinabuhi sa tagsatag sa katawo anaa sa iyang kamot. Apan sama nga ang dila lamian inig katilaw pagkaon, anindutan usab ang mga dalunggan inig kabatig mga pulong. Ang mga tigulang maalamon ug maayo og panabot. Apan ang Dios dili lamang kay maalamon, kundili gamhanan pagayod. Kinsa may makatukod pag-usab sa gub-on sa Dios, o kinsay may makapagawas sa prisuhan sa Dios. Kung dili paulanon sa Dios, moabot ang hulaw. May baha kung ang tubig buhian sa Dios. Gamhanan ang Dios ug madaugon siya kanunay. Ang nanglimbong ug ang gilimbungan na ilalom sa iyang pagbuot. Gikawang niya ang kaalam sa mga magtatambag o gilibog niya ang mga maghuhukom. Gihukasan niya sa gahom ang mga hari ug iya silang gipabilanggo. Gipaubos niya ang mga pare ingon man ang mga gamhanan. Gipahilom niya ang mga sinaligan o gikuhaan niya kaalam ang mga tigulang. Gipakaulawan niya kadtong naghupot ug dagkong katungdanan o gikuhaan niya sa gahom ang mga kadagkuan. Gihatagan niya kahayag ang mga dapit nga labihan kangitngit o gidala niya ang kangitngit ngadto sa kahayag. Siya ang nagpalig-on sa mga nasod ug siya usab ang naglumpag kanila. Gihimo niyang mauswagon o gamhanan ang mga nasod ug siya usab ang nagbuntog kanila. Gilibog niya ang ilang mga pangulo o gipasagdan nga magkasaag-saag. Nagsukarap sila diha sa kangitngit o nagsusapinday daw mga hubog.